and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gibati og tumang kaluoy si Michael nga nagsud-ong sa naninda og mga kindi ingon man sigarilyo diha sa Asiras. Gihutoy pakinig maayo. Gihatag niya ang usa ka libo agi hinabang. Nalipay usab kaayo og maong tao og nagpasalamat kini kang Michael ug Emily. Midayeg si Emily sa pagkamatinabangon sa iyang hinigugma. Diyang miabot si Michael sa ila, mo'y miabli niya ang iyang apuhan. Apan, wao si kini magdugay, masuk-anon nga migawas si Estela ug hubog no sab kini. Unsay pong ni mamala, nasuko no? Natural. Pero pakigsultihe lang. Pasabta, ha? Sige na. Nana na yung visit ya. Ma? Uy, Second dire, pagdali. Estela, hubog na sab ka. Ayaw paghilabot siya. Ayaw ko gilabti sa buhaton kung ining animal. Second na dire, visit. Ay, Estela, dili mo resultag maayong imong pagpakigsulti kay hubog ka. Ayaw lagi paghilabot siya. Ayaw paghilabot. Hoy! Arita mo isulti sa taas animal. Ay, patuo, Estela. Ayaw sa tubaye, Michael. Dito ka lang una sa kwarto. Sige na. Lola, suko kay si mama nako. Ipante ka ha? Uno. Dos. Kutubra 5 ha? Naunsa ka ba, Estela? Oy! O, ma, o. Ang motor ma, gikarnap. Animal ka! Estela! Estela! Uy! Hulungan ka! Pasagi ko siya! Pasagi ko siya! Husto na ma, husto na. Estela! Animal ka! Iko na! Iko na! Estela! Masakitan na ng anak mo! Salbahis ka kaliwa! Demonyo ka! Ma, pero nagkasulti ka gingunaya. Ayaw na tupaye! Ayaw na sa tupaye, man. Dali na! Dito ka lang sa kwarto mo. Sige na to! Sige na! Lakaw na! Hupog kay ng inahan mo! Lola. Patuo na! Dito ka sa kwarto mo! Nga nung kipunggan ko ni Mutya, wa pa ko magtagbaw sa kong kasuko niya. Tala sa kwarto mo, hubog kay ka. Ug wa ka na masayo sa kibuhat mas ka og kalingon mong anak. Dali na! Tiyo! Dali na! Yan nga maniding akong inahan. Tungod lang sa gikarnap kong motor. Ingo na lang ni ini ang iyang kasuko. Ginapatan ko. Hapit talaga ni ko ni itukbod sa hagdanan. Ugwa pa si Lola. Mabunog ko maayo. Napulos kinaurasan ng akong bukton. Nagdugo yun. Nga nung ingo manini si mama. Nga nung mangkaha. Uragwa lang niyang iyang gibuhat sa iyang anak. Pero may nalang kay nakapahuway na. Maude ay, hapit tong asbutilyang pinong iyang nahurot. Ay, masakit kining bayhana tungod sa besyo. Naluoy kong Michael. Salamat ay nakatuog na si Stella. Kikulpaan man ko. Nga naman. Kalit kong kikulpaan. Dali na, Emily. Nagsukad na ko. Mabog na o ring sabaw. Ma, magikulpaan lagi ko. Kalit kaayo. Ay, may gihuna-huna tingali ka. Imong amigo, si Michael. Wa, uy. Maingon bitaw ko nimo nga kalit kong gikulpaan. Wa mo ko magkunahuna niya. Kaha? Nga kadtong nahibili nimong cellphone, nanawag man to. Wa tuod siya mo tingog dihang gitubag nako. Dihang niingog kog hilo. Pero nahibaw kong siya. Kay nakita man ako ang iyangan dito sa imong cellphone. Dihang may ring kini. Wow! Lami atong sin Android. Ako diyang paborito, adobo og tinuwa. Palain og tubag daay. Mga ano tama, uy. Mabugnaw ng tinuwa. Ay, Emily, dili baya ko supak nga manarato ka na day. Pero usbo na ako. Kon makahuman ka na. Wa pa bito ko'y boyfriend mo. Amigo ra noon, si Michael. Amigo lang ka ha. Sortehe ko tinood be. Mama, uy, amigo ra lagi mi. Amigo pa lang, dili pa nako boyfriend. Pero mabuutan ba si Michael? Aw bitaw.
Kamatikod ko sa iyang kinaiya. Pero, wa lang una ko padungog niya sa akong pagdaig. Aron dili mo abusar nato. Labi na diha nimo. Basta kay buutan og matinabangan si Michael ma, maluluyon, labi na sa mga pobre. Ise. Kadaghan na ba yan nimo pagdaig nga tong Michael? Bearoy, nga nakasulti ka man, ana. Murag suhito naman ka. Pero may kun ming makita, magsulti panagsa. Panagsara ka ha. Nga naaraman na siya diha niya ng tunghaan magtungha. Schoolmate good mo. Hiba ako, magsulti mo kanunay. Sige ma, ang kuno na lang nako. Oh, magsulti mi kung makita mi sa labi or sa kantin usahay. Og dihay tayo mga migawas mi. Og ginaninda nga usa ka hamtong na. Naninda og candy og sigarilyo. Giubo magmaayo ang naninda. May sakit di ay, hubak. Og ang iyang anak, special child ma. Naluoy kay si Michael. Unyang iyang allowance nga 1,000 iyang gihatag. Unsa? Uy, kadako no? Usag yun kalibo. Lagi ma. Dali siyang maluoy, matinabangon pagyud. Og usa na sa gidayeg nako kang Michael ma. Unya, gwapo pagyud. Gusto na, uy. Kadaghan na ba ya ato? Basta osbon ko, dili ang hitsura sa usa ka tawo ang mahinungdanon, Emily. Ang pamatasan. Pero, dili pa kini ang hustong panahon, anak. Dili pa. Og laoman ko gyud nga tumanon mo kana. Nakasabot ka? Ha, anak? Humana una ang imong pagtuon. Michael, ako din. Oh, kilit lang, Lula. Nga, Lula? Uy, ugoy kinoko kadaghang kinarwasas buktod mo og sa apik. Mura ka magkipok noog iring. Dali lang. Okay ra ni. Ako naman yung gitambalan. O sabay gitambal ni mo. Martay ulit. Ola, mayo ra ni. Wala unta sa akong naong. Abi na lang, kita kong away nga babae niya, kauras ko. Beta dahin ibutan na to, ana. O niya to aman sa... Kuan, medicine cabinet ni mama mo. Kuhaon ko to. Pastilan yun ning inahan mo. Mawad-an man sa hustong paghunahunag mahubog. Mayapag ang utok. Anong iyo man siya, anak la? Mura kong dili niya, anak. Tungod lagi siyang bisyo. Palahubog. Mga hapit dili na makailang tao. Dasok to nga nawa ang motor mo. Kisultihan mangkod nako. Kipasabot na kong kikarnap. Ay ni paswapi man hinuon niyang kasuko. Ay, sakti na lang la. Nakulot siya sabton. Inahan mo gud ako. Ay, mo na ibutang mo sa imong hunahuna, Michael. Nga sabton mo siya. Alkoholik naman sad good. Iya ka tinuod ka, anak, Lula. Uy, gano ko nakasulti mang kakingon ana. Ibo siyang inahan o iya kag anak, Michael. Tingali pa og dili, Lula. Sinagop lang tingali ko. Dili, Michael. Matuod mong inahan si Estela. Pero kanong wa ba siya bisag kamay na lang ipakita pagmahal na ko la. Kano man, matag-abot ka rin ako. Mahadlo ko budool niya ug bugakos. Kay ugka kay siya. Murag muli kay. Pili mo, unuwa ka pa din hila, tigali. Sa gipakitang batasan ni mamati rin ako. Milayas na ko. Ayaw ka na kuhata, Michael. Kakadiyot ha. Kuhaon kong betadine o cream. Tambalan ka ng kinawrasan ni mo. Aron mamaayo dayo na. Dine ka lang. Laming ihuyatid. May baya. 2:00 naman di ay. Hapon na. Wa gani kong kapaniud to. Namias akong lakaw gabi eh. Ninduta tong gikauban ko. Teenager.
batanon. Pero hanas ng makigumbate. Uy, abierto man nga akong closet. Gilak man rin ako pagbiya ko kagabi eh. Miyat! Miyat! Misud tingali si Rafi na. Kinsay misud dinis kwarto ko. Tanawa! Abierto nga akong closet. Hala, sir, wala ba kong kabantay, sir? Ay, pero si Dong Rapi raman mo na makayan nyo lang, no, ugsodya si mong kwarto. Na siya tingali. Hain siya. Pare ah. Nay, nawala naman to, sir, ay. Pero, nay, nawala ni mo, sir. Wa pa ko mahibaw. Pero di lang ko gusto nga hilabtan ang sudinis kwarto ko. Oh, Na ay mga importanteng dokumento. Mga papilis. Ug daghan pa. Hala, parehas Rapi. Sir, ganina, laging lakaw. Ay, nawala na. Gidala, matungko sa auto. Ang gamito na ko. Ay, dili, sir. Agito. Abusado na na. Unsa kay tuyo niya? Gagiablihan man eh. Ay, ingani ni sila. Nanguta na ba ito ganina nga? May bangon na ba kuno ka? Ako to giingnan, wala pa. Kakadlang na uli. Mga iya tingnan ito, cash. Nga cash, di ba? Sige, nagpangayog kwarta. Nga, siya lan man. Tanawa ko na ba? May nawala ba gayap? Dili sa tumanghilabot sa mga papilis ni Masaray. Ang dami na kong pagkaon. Gigotom ko. Lalakaw na. Ah, sige, sir. Kwarta gitingan ni Tuyo. Yun na. Tanawon kung akong wallet eh. Wala yung soda. Kay gihatag na ko sa teenager gabi. Anong giablihan man ang akong closet. Yun na ra. Susihon ko gani be. Sa makay gihilabtan. Hey! Ang akong bracelet. Nagibitay na ko din sa kilid sod sa closet. Wa na ang usa. Ang pagka-rabag yun nga gold bracelet. Gikuha ni Rafi. Nag-abusar na yun yung tawhana. Mauli gani si Rafi Miyat. Sulti ha. May husayunon eh. Kay wa na ko makagustos iyang gibuhat. Hilabtanon siya. Sir, daw na gid nawala. Kami na magsulti. Ingna ha. Dili siya makalakaw. Hangtod nga dili mi magsulti. Oh, hala, sir. Namaon na ron. May abot na. Pasaga! Panaliya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!